Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ato rong gibuhat ang kaunom nga nobinaryo sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer. O karon sa adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Catalina sa Siena, birhen og doktor sa simbahan. Magkantemporary ni sila ni San Vicente Ferrer, usa siya ka si San Vicente Dominican priest, kanisad si Santa Catalina Dominican tertiary. Pero sayo lang ning namatay si Saint Catherine of Siena, mga 33 years old, namatay na ni siya pagka 1380 niya nahimo ni siyang usa sa atong mga doktor sa simbahan tungod sa iyang mga gisulat, pinaagi siya mga sekretaris o sa iya sad nga paghatag og solusyon sa kagubot sa simbahan niadtong naglibog na ta kung kinsay atong Santo Papa. Si usagid sa nakapatinaw ato mao si Saint Catherine of Siena, nagisunod sa gisuportahan ni San Vicente Ferrer. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinis atong nasod kining ato rong umaabot nga midterm elections. Magmalinaon lang unta, magkasinabtanay ang ato mga leaders o ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga naghimo ka kang Santa Catalina nga midilaab siya sa Dios nung gugma diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo o sa pag-alagad sa imong simbahan, itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa huna-huna ug kasing-kasi, ug wala kanilay miingon nga sila ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay, nagbaligya niini,
ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles ug Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan. Sukad sa kahangturan mao na ikaw, o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagkatao pag-usab or born again, naglibog ang usa sa mga inila nga magtutudlo sa balaod nga si Nicodemo. Kaya ang iyang hunahuna nga mataw ta kana magyong musod tagbalik sa tiyan sa atong inahan. Pero si Jesus naghisgot na siya og lain nga klases kinabuhi o kana mao ang kinabuhing way katapusan. Kana bang kinabuhi nga dili na mamatay, lingi ay mong tupad ing naa na kaana kaanang kinabuhi kanang dili na mamatay. Nahiuban wa gyud manglingi murag mga patay. Kanang mga di mulingi mura naman nagpatay, tanawa ng patay mulingi din na patay ba mulingi-lingi na dili oy. Mao na sila mga way kinabuhi. Di ka maong mulingi sa silingan, di ka maong mutanaw sa panginahanglan sa iyang silingan, hasta gani sa iya ganing office mate, hasta gani sa iyang classmate, hasta gani sa iyang asawa usahay o sa iyang bana, di ka maong mulingi. Mao na sila mga patay. Ug unsa may makapatay nato? Ang sala. Ug unsa maning sala, bunga ning sala sa atong pagsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Mo nang ningon si Jesus, kung dili mo mutuo sa among gisulti karon, unsaon man ninyo pagtuo sa mga butang na tuas langit? Unsa may gisulti ni Jesus, higugmaa imong isig katao, higugmaa imong kaaway. Di amanas kalibutan kanang imong isig katao, kanang imong tupad, mga kaaway ni asas kalibutan. Nya ingnon kang higugmaa, nya di ka motuo. Samot nagyog mo ingos Jesus nga maimpierno ka ana, malangit ka ana, na mo samot din agitam tuo. Gilingay mong tupad. Nang di mo lingi, peligro.
Ing na sugod karon ako na jud kang higugmaon. Ing na karon. Ing na ba? Nagsugod na ko noog baligya og tag 20 ang kilos bugas. Ni ako no namto ako nabasahan sa DYHP masiguro tong post nga na ako no sa daan bantayan man tinga itong sugod na dinhi sa liluan. Wala pa tag 20 ko no, pero naay gibutang limited ra sa lugar, limited sa classes mga tao. Sa ato pa dili tanan makaabil, dili sa tanan tindahan makapaninda og tag 20 ang kilo. Unsa man na siyang buhata, bungas gugma, kay kun gugma para gistanan, pero dili gani para tanan, dili na gugma. Unsa man na siya? Garbo ba? Pagarbo ra gyud nga naatay na baligya nga 20 ang kilos bugas, pero dili di ay tinuod gyud nga 20 ang kilo sa bugas sa Pilipinas. Kana bang bugas nga tarong ba? Kanang bugas nga makaon gyud og tao. Dili gitawag na siya artificial. Kana bitang mga tao nga kanang tinuod gyud nga way sala, wala na sila daghang arte. Sama nila ni Saint Catherine of Siena, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, Bishop Chupilo Kamumot. Wa na sila arte-arte ba? Pero kana ganing mga taong pagarbuhon, artificial, kaya na sila gnaong ang buhok gikuluran, ang kilay gikiskisan, daghang eng makeup, daghang eng lipstick, daghan kay sila mga ipang sawid-sawid sa ilang mga naong, gitawag na siya mga arts or artificial. Ang iyabang face nahimong art. Artificial. Ilinga imong tupad, ing na genuine na imong naong, ing na kono na genuine na, di na artificial. O unsa man ang artificial, mohupas mo nang magsigi kag pabalik-balik og colors imong buhok, magbalik-balik kag badli sa imong kilay, magbalik-balik kas imong makeup, magbalik-balik kas imong lipstick, artificial man. Nya kanang tag 20 ang kilos bugas karon anang particular nga tindahan o particular nga lugar, forever na kana o mawala nagkalit. Kamo gani tubag na mga imudaan. Unya kun mauni ang matang sa atong mga leaders nga gusto kunuhay mo alagad nato, pero pilion ra ang alagaran, pilion ra ang lugar, pilion ra ang sitwasyon, dili gid ni mao ang makahatag natog paglaom. Muna si San Vicente Ferrer, sila si Saint Catherine of Siena, naghatag og paglaom kay ang ilang gisangyaw mao ang mga kamatuuran nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Kana bang kalinaw nga way katapusan, panaghiusa nga way katapusan, kabalaan nga way katapusan. Mao to katong nag-artificial ng atong mga popes, nag-away-away na, naningkamot yun si Saint Catherine of Siena o si San Vicente Ferrer nga masulbad ang maong panagbangi. O nabalik yun sa Roma, sa lingkuranan sa Roma, ang Santo Papa nga tinuod nga gipili sa Ginoo. Og nisuporta ni ana si San Vicente Ferrer, kay namatay naman to si Saint Catherine of Siena, og sayo gisuportahan ni San Vicente Ferrer, og nagmalinawon ang simbahang Katoliko, wa na magsigig away. Karon bag-o pang namatay ang atong Santo Papa, nagsugod na sad og schedule og
conclave. Kanang conclave mao na siya ang pagpanagtigom sa mga cardinals nga naay voting capacity aron mupili sila sa bag-ong Santo Papa. Ang role ana, why communication to outside world, why text, why tawag-tawag, inigsod nila dito sa conclave, wa nagyoy communication. Ang tanaw na lang sa mga tao kung nahumana ang ilang pagpili, kanang inig aso anang ilang kanang murabitag panghaw dito sa babaw sa atop anang ilang lugar nga tiguman, inig aso dito nga puti ang aso sa ato pa humana og pili og Santo Papa niya. Mugawas dayon ang Santo Papa sa bintana sa St. Peter's Square og mugreet sa mga tao. Dili pa nato karon hala kumpanya gyud, hala gyud butang ana mga litrato purting daghanan naong siging kumpanya, siging lamano, siging away, siging dinautay, usahay. Dili ingon ana mupili ang simbahan. Ang simbahan magsigig ampo, magsigig pamalandong Ginoo, himo aming instrumento aron makapili may kung kinsa may imong pilion. Why kumpanyahay? Muna di na tinuod kanang magsigi o kana ganing assist diha sa social media nga kaning nga cardinal mao ni posibleng ma pope kaning cardinal gi-apply nato ang atong political human way of choosing leaders. Ang gustos Ginoo ang iya gyung kabubuton mo'y matuman. Mo nang niingon si Jesus, matao ka pag-usab basta dili na ikaw mo'y magbuot nimo. Kinsa na may magbuot nimo? Ang Espiritu Santo. Muna si Saint Catherine, gamay lang background, ika-23 ni siya nga anak sa usa ka inahan. 25 sila ka managsuon. Naa ni siya kaluha nga ika-24, siya may nagunag katao, 23, nga gawas ang iyang kaluha, pero wa magdugay kayo, namatay to kay na kuan lagi ka ng sakit. Nya, nakamanghod pagid sila o katapusan, ika-25. Kamong maginikanan din, kinsa ninyo, bisan sa huna-huna lang, musugot nga mga anak mo 25 kabuok. Tasa ka mo? Oh, tanawa. Nilihok na ang inyong huna-huna. Di madawi. Patay tanaw eh. Di ba? Kay nga naman, dili man ang Ginoo mo'y nagbuot sa tong huna-huna. Kita may nagbuot nato. Munang wala pa ta matao pag-usab. Mga tao pa ta sa kalibutan. Kanang kita ba'y magbuot ba? Muna ningon si Jesus diri, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, mailhan ninyo nga ako day ang Ginoo. Unsa man ang giisa, kanang gilansang siya sa cross. Siya ang Ginoo, siya ang nagbuot sa tibuok universo, langit ug yuta, siya nagbuot ana, pero pagkahimo niyang tao, aron tudluan tag unsay angay buhaton aning atong pagkatao, ni submit siya ug unsay pagbuot sa iyang amahan. Unya kay ang pagbuot sa iyang amahan, magpakamatay man siya para maluwas ta. Nihangyo pagid siya gamay dito sa Garden of Gethsemane. Unsa may iyang gisulti dito? Ningon siya, amahan, kung mahimo kuha aning kupa sa kasakit ug sa kamatayon gikan kanako. Pero iya dayong gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Mausa na si San Vicente Ferrer, tumano nato ang kabubuton sa Ginoo mo nang iyang kamot gatudlo sa langit. Nya ang iya dihang favorite saying na dias babaw, basahan ninyo. Oh, see, tanawa. Think not of yourself but of God. Sa to padili na jud kitay magbuot. Lilingi ako sa imong tupad. Inakinsay gabuot ros inyong balay.
Na kinsay gabuot. Kinsay gabuot ron unsay imong isulob. Kinsay gabuot ron unsay imong kanon. O kinsay gabuot unsaon paggamit ang imong kwarta. Kinsa may gabuot ana? Ana, think not of yourself but of God. Si Saint Catherine of Siena, 6 years old pa lang, gipakitaan na siya ni Kristo. Nahimo man ni siyang mystic. Ano bang makakita siya sa Ginoo? O gitsultihan siya og unsay angay isuwat. 6 years old, wa ka eskwela. Na siya sekretary nga magsuwat sa iyang nakita o gisultis Ginoo. Gi-explain niya ang mga doktrina sa simbahan, apil ng Bible. Ug mao nang daghan kay siya mga letters pinaagi siyang sekretary. Wa ni siya ka eskwela pero daghan kay gisuwat. Nya 7 years old pa lang siya, may desisyon na siya nga ang iyang kaugalingon i-offer niya sa Ginoo. Ana, adto na siya pirmi simbahan. Pagka 16 years old, minyoon unta siya sa iyang ginikanan, iya yung gipakita nga dili siya gustong magminyo. Gisupak niya ang iyang ginikanan. Kay ang Ginoo, kay bawo siya ang Ginoo, nagtawag niya nga himuon siyang ulay para sa Ginoo. Motong fasting siya maayo, din siya mukaon. Grabe ka rigorous ang iyang fasting o ang iyang kanang pagsakit siyang kaugalingon. Motong 33 years old namatay na siya. Kay para niya mas maayo pagpatyo ning lawasag sayo para mabuhi ang akong kalag. Oh, see? Mao man gyapon nagisulting Kristo, di ba? Kristo 33 years old patay na. Adi mo to. Gilingay mong tupad, ing na okay na nimo karon ka mamatay. Ing na kono. Oh, mo ingon, hoy simbako. Kuan pa ka. Tawhanon pa ka. Wa ka ma-born again. Ana. Mo na hinaot unta ang atong mga leaders kamaog yung musunod sa kabubuton sa Ginoo. Og kay matod pa sa atong panultihon nga related sa ato karong political situation, Vox Populi, Vox Dei. Linatin man kuno na siya, ang meaning kuno ana, the voice of the people is the voice of God. Hinaot unta nga dili tikason kining atong eleksyon aron makasunod kita tingog sa Ginoo, pinaagi sa tingog sa katawhan. Hinaot unta ang atong kumilik maningkamot dili para sa ilang kaugalingon o sa ilang gisuportahan baka kung dili ang tibuok nasod kada butante ila gid untang protektahan pinaagi sa usa ka transparent, honest, reliable, secured counting of votes. Ana, ato nang iampo. Nya kini sa ato mga politician dili unta magsigig panghatag kanang gitawag og vote buying. Nga gani na ipipila nga ni Akyos nga kini kunorong tag 20 mura-mura ra sad kunog vote buying. Ilan ang accusation wa ko kay bawon sa na analysis na sa droy gipang kuanas kumilik gipang call na ang attention tungod kay na nagkumpanya pero klaro kayo nga nag-vote buying sige panghatag anang mga ayuda. Hunongon na unta na nato only in the Philippines grabe kaayo ang rampant kaayo ang kanibang usik-usik og kwarta panahos eleksyon. Gitigom palang tanang kwarta ha or gipalit ba nag-slot dire? Hurot na unta ni atong slot, no? Oh, pila na lang guni atong slot. Kuha na lang guni atong 36,505 ang atong God's healing and deliverance powers para sa atong pista. 36,000 ka slots. Mahurot pa ka ni karong Sabado.
Mahurot pa ni? Purting hurota, og ang tanan mamhimong born again. Kana bang di na maghuna-huna sa imong kaugalingon, mugamit na sa kwarta sa Diyos nun nga paggamit. Og ang hangyo ron sa Ginoo para ninyong akong mga parishioners, palit mog slot para sa pista. Kay daghan tag hataganan, daghan tag gastuhanan para sa pagpalambo sa atong simbahan o sa atong mga kalag. Manindog ta. Novena ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining musunod nga mga pag-ampo sa nobena. Palihog mangluhod. Ikaw nung nga adlaw, pag-ampo sa pagpenitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mibuot ka sa pagdayan-dayan kang San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, sa dakong dayan-dayan sa bertod sa pagpenitensya, nga bisan sa tibok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagpuasa, nagtukaw, o nagbudlay sa hilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo Ginoo, tungod sa mga pahanungdan niining panig-ingnan sa penitensya, nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas, nga igo nga ikapapas sa daghan ug dagko kong mga sala. Aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Dios nung atubangan, nga putli ug ulay, umudangat usab unta ako sa pahulayan sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam kabulan o wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw niagi sa dalan sa iyang balay ang prosesyon sa relikiyas ni San Vicente. Nagpakiluoy ug nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw naayo siya sa hingpit. Sa hilom, mangamuyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og gahom, madasig sa Espiritu Santo aron mangulo sila diha sa diwa sa gugma ug sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sa kanunay, mabag-o ang atong kaugalingon diha sa Espiritu Santo ug motubo nga mahigugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga kita nga nagsaulog nining santos nga Eukaristiya, magtinabangay uban sa gugma nga magsalamin sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, mahatagan sa medikal nga pagtagad, pinaagi sa pagkakamanggihatagon sa ilang kabanayan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo.
Sa pangamahan ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangin kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangin kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangin kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangin kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, magsadya diha sa mahimayaong pagabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni San Vicente Ferrer, Ginoo sa langit ug yuta, panalangin kami. Tanan, makagagahom o maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong mulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa nga makahimo og dili maisip nga mga milagro, makadawat usab kamo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magalampu ka nga tinuod, kung manlalaman ka manap. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaman ka manap. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Mananapang ka sa mga magalanag, ingon man sa dili makaglanag. Pagkuhaan mo sa kabilinggan, aron na yung mahimong inahan. Ang Kongresma makaluloy yung angol, ibuhat mo ang kapuso nato. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Inatay kapatan umuno, ang ipanggawas mo sa loob. Nagibuhi mo sila pag-usap, sa kalimutan iuli mo, kung kay nawala sa ngalan mo, ang lalang sa bitin na maito. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Ang usa ka uban nga dugo, ug ang relikyas mo gitugtog, ug ilayon gayon dahil
Presente sa Diyos siyamu, kami nga kanimo na naglao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pahimangno ug panigingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo nga matuod nga Dios. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, usana sa kahitasan. Dayon ang naghangin sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud si Pope Francis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Diining langit nung kalanon, gidawat sa kabus, ang sad ngaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutanon ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom. Apan mulihok ra ni siya kon ato gyong ihalad ang atong kaugalingon, andam gitang mubuhat unsay makapalangit dili ang dinhira gyud sa kalibutan. So salamat sa ning abag nato karon aning atong ikaunom nga adlaw sa nobina ug nining atong minor novena mass. Ang atong pilgrims karon and offerers ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 6 o ang atong mga athletes, ang atong kantor si Brad Rene Monticalvo, ang ato karong salmista Sister Emma Rosel, atong mga lectors si Sister Marilyn Sasing o si Sister Ruth Alibio. O sa mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Engineer Archie and Mrs. Umaris Gloria Tahanglangit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Unya karong gabi ug ugmang adlaw na ay atong Jubilee for Athletes basketball exhibition games pagahimuon adto sa atong San Vicente nga barangay gym. Magsugod human dayon sa atong novena kaning masses dire sa atong simbahan. O nang karon og ugma murag tagurha man tingali ka games na ay preliminary na asay kanang kato mga varsity na ay junior nga varsity na asay senior nga varsity gikan sa atong mga inilang mga eskwelahan. I think UB UC murag unting madayon ang UC murag USPF ang magkontrahay UB o USPF manting ito. Sige, mananaw niya ta ana. Pizza uno natay bingo social adto gyapon sa gym tag 50 ang ticket. Hog ni natog murag fundraising pero ambot na ba kani sobra. Pagwala mo ni pag enjoy lang ana atay activity ba nga pang community para malingaw nya ikap pizza uno pod mao sad ang atong mass wedding alas 9 buntag mga 65 ka parisan ang atong kaslon. Ganahan mo pahalipay sa atong mga kaslonon. Nagplano unta ko manghatag tag litson bagsag duha lang gud ka kilo tingali tagaan nato sila kay mga sagaran ani mga kuan man gyud kana bang lisod gyud ba na naman tay giandam nga 5 kilo rice out tag 10 kilos rice sila nya maglungag sila way sudan nya kasal nila ba no ato lang tingin taga aglitson ay 65 ug ang usa ka litson mahog og napo ka parisan ang magtabang sa usa ka litson sa 65 divided by 10 pila ka litson? Mga unom kapin. So inon tanan pitoho na to. Kana litson no. Natay mapalit nga litson tag 15,000. Malugtanaw na ko enough na siya. Unsa man, okay mo? Donate na mo. Maghimo tag special slot, litson slot. Litson slot. Pito nya ini ka ikuan sa nato igbaryo pista kay mga kapilya man ay muda nya daghan ba kay tag kapilya nga naglisod sad basig ang dado na kinilaw ra nga kapayas, kinilaw nga puso saging. May sa tingaling mag provide sa taglitson bisag gamay lang gud para sawan-sawan. So ako sa nang gihunahon nga
ang usa ka litson tabangan og mga 5 ka kapilya. Nya 38 man ta ka kapilya, 38 ka kapilya. Pila may kuan ka ana? Divided by 5. Mga 7 sa 8. So 15 tanan. Mass wedding o so duman siya kung nahuna karong gamisa ko. So kaya pa ka na to, duha na lang kaadlaw. Kaya pa. Tag 15,000. 15 ka slot nga tag 15,000 litson slot ang muhatag ani dili malitson sa impyerno. Og naa kay 15,000 niya dili ka mo palit basig malitson ka impyerno. Sige ha. Kuantaron mag special slata hangtod sa pista. Kamong mga arang-arangan na nakadawat-dawat og blessing sa Ginoo nga naamoy extra nga 15,000. Palit lang mo din hinato. Apil na mo mga online parishioners. 15 ra ni kabuok atong tan-awon og mahurot ba ni hangtod karong May 3. Salamat kaayo. Nya ato sa ding hugupan pag simba ang misa ni Archbishop Jose Espalma. Magampo sa ta nga maayo ang sitwasyon karong Biyernes May 2 ang atong katapusang nobinaryo pagahimuon sa alas 10 sa buntag. Unya birthday na sa atong amahan din his parokya nga mao gyud nakatukod ani ni agayron iyang asawa ni amon iyang asawa karon si Brad Boy Mantuhak, birthday na niya. So manimbata kay basig na atay makuha ng kaayuhan. Bitaw atong sugaton si Archbishop kay di siya kamisa sa pista kay ang iyang lugar kana ragyong May 2. So ato man ang arsobispo niya ni retire na rabataw na wa pa hinon maaprobahe niya namatay man sang tig-approve basig madugay-dugay patingali na. So atong hangupon siya dinhi sa atong parokya kay pinangga ra basad ni kay niyang atong parokya dinhi. So ato nang kanon ha alas 10 tanan nga mga parishioners especially mga mandated organizations o mga chapels manganhita aron atong sugaton si Archbishop. Unya sa pista Mayo 3 ang atong pontifical mass alas 4 sa hapon with Bishop Emerito sa Tagum City, Bishop Manlapas. Ato sad siyang hangopon bisita man nato siya ato sad siyang sugaton dinhi niya ditso na dayon ta sa atong barrio fiesta nya kamong mga naay 15,000 nga dunay kasing-kasing nga manggihatagon hatag lang niya mo dinhi kay para katong akong gipangandoy nga litson kay mao man ginay atong murag pinaka nindot basta naay selebrasyon ato unta atong makabot atong ma-provide pero guasad di lang kita mamugos di lang taan ang artificial nga generosity ato jong himuon ang genuine generosity. Manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba